Maayong buntag igsuon. Maayo ang buntag kay maayo ang Dios sa tanang panahon. Amen. Amen. Maayo gid ang Dios sa tanang panahon igsuon. Kabalo ka igsuon nga ikaw gihigugma sa Dios. Ako gihigugma sa Dios nga kitang tanan gihigugma sa Dios. Walay pinalabi ang Dios igsuon. Gihigugma tat niyang tanan igsuon. Igsuon mahimo pa ba nimo nga magpataas imong kamot? Pwede ba nato ipataas sa kadali daw? Yung nato. Mahimo pa na, mulihok pa. Pwede ba nato igsuon nga ibutang sa atong dughan igsuon ug ato pabinawon ang pitik sa atong kasing-kasing igsuon. Sige daw igsuon. Bisan sa kadali lang nga oras igsuon. Napabay pagpitik igsuon? Napabay pagpitik? Makadungog pa ba kag pitik sa imong kasing-kasing igsuon? Makadungog pa. Igsuon ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Diha sa gipadayag 3:20. Nagtindog ako sa pultahan ug nagtuktok kun may makadungog sa akong tigog ug muabli sa pultahan. Musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon siya uban kanako. Si Hesus Kristo igsuon tagatuktok sa imong kasing-kasing karon. Ang kanang pagpitik sa imong dughan igsuon mao kanay pagtuktok sa Dios igsuon nga nagapahinumdum nga may panahon pa. Dili pa ulahi ang tanan igsuon. Dili pa ulahi ang tanan. May panahon pa ka. Napakay chance igsuon nga mo duol, mo sangpit, mo dangop nga na sa atong Dios. Igsuon. Kay sultihan ko ikaw igsuon sa kamatuoran. Isayas 59 bersikulo 1. Dili mo buang kamot sa Dios nga dili siya makaluwas. Dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Apan hinuon igsuon ang kalapasan og sala sa tawo may nagulang nato ngadto sa Dios. Moy nagulang ka nato ngadto sa Dios igsuon. Kay ang kasulatan nag-ingon igsuon, Roma 3:10, wala gayoy tawo nga matarong nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Bukan ang kamatuoran igsuon, kitang tanan gyud igsuon nakasala. Wa gyud makaingon sa ato, wa gyud tawo igsuon nga makaingon nga wala ko nakasala. Kay kitang tanan igsuon nakasala. Gamay o dako nga sala, pareha ra na nga sala igsuon. Nakasala ka igsuon bisan unsa ka dako, bisan unsa ka gamay sa imong sala, nakasala gyud tag tanan igsuon. Ogi matarong sa to igsuon, mao ka na ang kamatuoran igsuon. Mao ka na ang kamatuoran igsuon nga kitang tanan igsuon nakasala. Kamulo ba ka igsuon nga ang bayad sa sala kamatayon? Kamatayon kinabuhing walay katapusan nga nahilayo sa Dios. Kinabuhing walay katapusan dito sa nagdilaab nga kalayog asupri sa impierno igsuon. Kinabuhing walay katapusan nga nahilayo sa Dios. Mao na kamturan igsuon. Kamatayon dito sa impierno igsuon. Pag-antos nga walay katapusan, kasakit nga walay katapusan igsuon. Pagkagot sa hipon tungod sa kasakit nga walay katapusan igsuon. Apan igsuon, ikaw ug ako higugma sa Dios. 1:3:16 nag-ingon. Kay tungod higugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod niini iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Igsuon, gihigugma ka sa Dios ug ako igsuon. Gihigugma ta sa Dios igsuon tungod sa iyang dakong gugma, tungod sa dakong gugma sa amahan iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron nga kita igsuon dili malaglag, aron kita makabaton sa kinabuhing dayon. Sa ingon dito igsuon, ang Ginoo nay nangitag pamaagi igsuon aron kita maluwas, dili ang atong pamaagi mao'y makaluwas sa atoa. Hallelujah. Wa na tinuod igsuon. Ang mutuo aron ang tanan nga mutuo kun mutuo ka igsuon makadawat ka sa kinabuhing walay katapusan uban sa Dios. Kaya ang pulong sa Ginoo igsuon nag-ingon diha sa Efeso 2:8, pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Pinaagi sa pagtuo igsuon na luwas ta tungod sa grasya sa Dios, dili tungod sa atong buhat, dili tungod
tungod sa atong pagpaningkamot, dili tungod sa atong pagkambuutan, pagkamaayo nga tao, dili igsoon, apan tungod igsoon sa grasya sa Dios, tungod sa gasa sa Dios igsoon, maluwas ta pinaagi sa atong pagtuo igsoon, kung atong tuuhan igsoon ug dawaton sa Ginoong Hesukristo nga atong personal nga manluluwas sa Ginoo, ug mutuo ta nga si Jesus gilansang sa krus, namatay, gilubong ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya igsoon, maluwas ta sa kinasingkasing gayon igsoon, tumutuo ta sa kinasingkasing gayon igsoon, dili pinaagi sa tumoy lamang sa dili igsoon, maluwas ta igsoon, dili sa maayong buhat igsoon, kaya ang atong maayong buhat igsoon atubangan sa Dios sama lamang sa hugawng trapo igsoon, sama lamang sa hugawng trapo igsoon, walang dili sa atubangan sa Dios. Ano mangita pamantag pamaagi aron maluwas, ang Ginoo nay nangitag pamaagi aron kita maluwas, ti kita iyang mga hinigugma igsoon, gihigugma ta sa Dios igsoon, mukha na ang kamatuoran igsoon, naghihigugma ta sa Dios, ug igsoon wala na ilain nga ngalan nga gihatag sa Dios dinhi sa kalibutan nga maoy makaluwas ka nato, kay si Jesus mitubag igsoon, ako ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Wala na ilaing ngalan igsuon, wala na ilaing ngalan igsuon nga gihatag sa Dios nga maoy makaluwas kundi Jesus Christ. Only Jesus Christ ang gihatag sa Dios, ang iyang bugtong anak aron nga kita maluwas igsuon. Yung gyud saya nga ang imong panahon. Isaiah 55 versikulo 6, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sangpita siya samtang siya doon. Ayaw pa abuta igsuon nga mawa na ang pagpitik sa imong kasing-kasing. Ayaw pa abuta igsuon nga mawala na ang imong kinabuhi. Kay igsuon ang kinabuhi sa tao sama sa balili, mutubo ug mulipang, ingon nga ihalas na gula. Ugunya hoypon kini sa hangin ug ipadpad ug mahanaw sa dayon. Noon ang kamatuoran igsoon, mamatay gid ang tao igsoon. Dili gid nimo malimod igsoon. Gid ang tao igsoon mo pagililir sa kalibutan. Mawala gid ta igsoon, mamatay gid ta igsoon, mahanaw gid ta igsoon. Sa igsoon. Sa igsoon na yung silangang inatinahan. Ayaw ipaniguro ang imong ugma igsuon kay wala ta masayod igsuon. Wala ta masayod. Sa di nato ipaniguro ang ugma nga ugma na lang. Ugma na lang, unya na lang. Igsuon. Sultihan ko ikaw panultihon 27 bersikulo 1. Ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma. Kay wala ka masayod kung unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma. Wala kita masayod igsuon unsay mahitabo ugma. Unya. Wala kita kabalo. Igo ra ta makaplano igsuon ba? Makaplano magingani ko ugma, ligo ko ugma. Kon ka ugma na lang maglungag ko ugma. So igsuon wa ta kabalo kung makamata pa bata pagkaugma. Kung makamata pa bata pag ugma igsuon. Usa igsuon. Hinulsulan nato ang atong mga sala. Ang kuno nato nga kita nakasala. Di ta makaluwas atong kaugalingon. Atong kaugalingong pagpaningkamot, atong kaugalingong pagpasingot, di gid makaluwas ato di gid makaluwas ato sa bayad sa sala, di gid makaluwas ato sa kamatayon. Panigsuon, only Jesus Christ, si Ginoong Hesus ug makaluwas ato. Ang pamaagi sa Dios mo makaluwas ato, dili ang atong pamaagi igsoon. Panigsuon, hinulsulan nato ang atong sala ug talikdan ug tuhan nato sa kinasingkasing ang maayong balita. Kasi Jesucristo, kasi Ginoong Jesucristo namatay, gilansang sa didtok sa krus, namatay siya, gilubong og sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya. Ngayon na ang maayong balita igsoon. Kung gusto nimo igsoon nga dawaton sa Ginoong Jesucristo, yung personal nga manluluwas sa Ginoo. Sangkita siya karon igsoon. Sangkita siya karon igsoon. Dili kini sulagma lamang igsoon nga nakakita na pud kan ingon nga mga mensahe. Nasayod ko igsoon nga kadaghan na ka nga panahon nga makadungog sama ni ini igsoon. Kan karon igsoon. Karon igsoon. Pagahin og panahon sa Ginoo karon igsoon. Sangkita siya ampo igsoon. Duol sa Ginoo igsoon.
Kung na igsoon, ikaw nakasala igsoon. Hindi mo maluwas ang imong kaugalingon igsoon. Uuhigid ang maayong balita igsoon sa kinasing-kasing gid igsoon. Ang ikaw igsoon maluwas. Dangop og sampit sa Dios samtang may panangpa, samtang may pagtitik pa, samtang may kinabuhi pa. Ampo igsoon, tagay gigayon ay panahon ang Ginoo. Sa gamay lang nga oras igsoon. Ampo na sa Dios. Daghang salamat. God bless you.